day in my life nga nag-apil-apil og content creator bisag way angay. For today video day. Daghan gyud natakdan nimo Cindy. Uy, ayaw na lang ninyong tagda ang lawas nga mura nagbaril kay wa mo'y labot. Maunay giingon nga abunda kay may pagkaon diring dapita. Mahilom na lang diha. Okay? Kay nakauna-huna dig panglimpyo ang tao kay maulang. Siguro ganahan lang kinsa magway dili ganahan malimpyo ikaw kunoy puyo sa balay nga walay limpyo di ba ka malain, diba? Gugot kayo no. Ayaw lang mo kabalaka kay unya ma-okay na ni o diba? Kumudalikit sa dekog adto sa kong nilabhan kay at the same time aning panahon naglaba pud ko o diba? Multitasking lang pero okay ra, madara na maayo gani kay wala ko nagluto ana kay sayo pa man maapay pa ko man namog pamahaw so wala pa ko nakaluto. So mao to pagbalik na ko naa na po ni palit ako usang gitagaan usa ko niadto sa sulod aron humanon nako ang akong trabaho. Sa akong pagsulod nakita nako si Mingay nga naghigda-higda lang. Sarap ng buhay. May padayon-dayon ko sa akong trabaho diring dapita. Nang Norwax na ko. Aron sinaw tanaw ng among sulod. Mauna ni siya pagkahuman. Salamat sa pagtanaw guys. Ug maora to, palihog og react og share. Until next time, ingat!